everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Magtutudlo, usay ko buhaton aron makasud sa gingharian sa Dios. Tumana ang mga sugo sa Dios. Unsa nga mga sugo? Ayaw pagpatay. Ayaw panapaw. Ayaw pangawat. Ayaw pamakak. Tahura ang imong amahan ug inahan. Ug higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Magtutudlo. Nagatuman ako na ng tanan nga mga sugo. Unsa pa may lain kong buhaton? Kung gusto kang mahimpit, lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ihatag ang halin ngadto sa mga kabos ug makabaton kag bahandig didto sa langit. Unya, balik nga ni ug sunod kanako. O Makahimo ka ba sa akong giingon kanimo? Sultihan ko kamo. Lisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Mas sayon pa sa kamilyo ang pagsulod sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato nga mosulod sa gingharian sa Dios. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may moingon, nakaila ko sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kun kanang tawhana, ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, nahingbit diha kaniya ang gugma sa Dios. Mahibaluan nato nga nagkinabuhi kita suma sa kababuton sa Dios pinaagi niini. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan nga magkinabuhi sama kang Hesukristo. Unang Juan kapitulo 2, bersikulo 3 ngadto sa 6. agig paghandom sa pagbalaan nining adlaw sa Semana Santa, ang RMN drama. Mudalit kaninyo nining tinuyo nga sugilanon. Kulang nga pagtuo. Usa ka maestro sa pribadong eskwelahan si Danny ug usa-usab ka Catholic faith defender kun CFD nga mo'y mo dipinsa sa mga pag-atake sa laing sikta kabahin sa pagtuo ug pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Uy, ang among baby nga dako. Ay, baby, sus kabugat na sa mong baby nga dako. Asa sa mama nimo? Nasa inyong kwarto. Papa, may gatang something? Yes, of course. May mo bagong wa. Siyempre, ang imong paborito, spaghetti. Taran! Wow! Thank you, Papa! Sige, kining mo lakaw dito sa kusina. Kunya, kaon na ng dana ko nga spaghetti, ha? Kay ariyon ko na sa mama ni mo sa kwarto, okay? Okay, Papa. Thank you, Papa! You're welcome. Oh, Dong, nauli ka na di ay? Sa'yo lagi ka ron. Day. Oh, kalago na itong panghupawa ko eh. May problema? Okay lang, okay lang. Digid na okay para nako, Dong. Nakailan ako nimo. Dili ka ingon anak matag uli nimo. May problema ba? May nakahasol sa imong una-una? Manira ng eskwelahan nga kung gitrabahuan. Ha?
wa na ko'y trabaho. Wa na ko may baho kung nasa tapaingon ani. Dong, Saon na nato ani. Ang mga bayaran na nato sa balay, sa tubig, sa kuryente, ug ang pag-eskwela ni Inday Jinjin. sige lang. Di ta magpakawaha sa paglaom. Naa ang Ginoo. Nahibaw kong di ta niya pasagdan. Salig lang ta niya, good. Hoon sa man, ikaon na ka? Nakaluto naman ko. Magsukad ko or makakaon na ka ha. Pahuway sa kadiyot. Ayaw sa nagunahunaa ang problema. Normal na na. Pahuway lang sa ha. Mama, inintako na ko. Akong pangayoon ni Papa Jesus nga makakita dayon kog nindut nga trabaho. Aron mutaban ko ninyo ni Papa. Ako'y mapalit sa tong bahay, Mama. Kanang dako cute para dili na lang tambag abang. Sige anak ha. Pag-pray lang per me ha. Nga tabangan ka ni Papa Jesus. Nga makahuman kas imong pag-eskwela. Oo, Mama. Unya og makatrabaho na ko. Palitan ako si Papa og car para dili na siya mag-jeep. Kabuutan cute sa among anak. Dong? Nag-ilis man ka? Mulakaw ka? Day, mo ato ko sa plaza kay na-schedule ro namo sa debate sa among pundok batok sa Tagalayang Sikta. Madugay gani kog uli, pangaon na lang mo ha. Ay lang ko ninyo guwata. Sige Dong. Papa, kiss ko, Papa. Sure nak. Amping, Papa. Salamat nak. Day, ato na ko. Bro, wa pa magsugod. O sila mabot bro. O patong kontra. Manunga ka to sila. O basing nga tra sila. Ayun na. Ano ka? Luyab lagi ka. Doon yung problema. Okay ra bro. May problema lang gamay. Ano so? Mo na ikaw maka-speaker ron. Di lang sa tingali ko. Si Bradjan di lang sa. Mo assist lang ko. Pero di maayo mo pa binaw. Pwede ra. Kami lang sa speaker ron. Bawal sa ka. Dili, Brad. Kaya rin ako. Mo assist lang ko. Si, mas maayo noon. Ikaw may expert kaya ni. Snack sa diri. Wapag yung mga botong katbang sa debate da. Ingon si Brad Lando na to. Kinsa ko na mo mamong aron magwali. Pwede ron sila nga. Waman sila mga boto to mga katbang. Saon mo na na. So man, musulti mo kuno ka. Say, una ni mo, Brad ni. Sige, musulti ko, Brad. Ganun nadugay mo sila? Nadlok tinggal sa debate. Sible, anak gina, ikaw mo kailang kontra gud. Sige, ako yung Brad Lando ha. Nyaon sa man. Kay mo nang pagkibong. Pwede rasad, Brad. Sige, ako yung Brad Lando. Di ako na. Sa maning nanawag. Si Sheila. Ganun magkara. Hello, Day. Dong, apasa ko gari sa ospital kay gidaan ako si Tay Jinjin. Ha? Nga naman, no? Sa man si Inday Jinjin. Basta apasa lang biniri. Ano ta diri magsulti? Sige. Muan na ko na palong. Kinuha ko. Noon sa makang mong anak. Brad Lando. Brad, muna sa ko, emergency. Musa. Kinuha ko. May cancer si Inday Jinjin. May sulti sa doktor. Mo na kapit may sakitan sa iyang u. Kaganina iyan akong iparok sa bugbog ang iyang u. Tungod sa kasakit. Mautong ako na lagi dadi di sa ospital. Kinuha ko. Tapangin taon ng akong anak. Mo na pirmi siyang magsuka. Niya usahay magluya. Naliw sa mga tubuhaton, ani. Asa ba ta kwarta, ani? Mulakaw ko. Ikaw lang bahala din sa ospital, ha? Inday, ayaw biyay bata. Dad, tuyas kong anak eh. Bata pero antos nagsakit.
Wala ko may baos kong pagkabuhaton, Brad. Mahal kay nako akong anak. Ug di ko madawat nga mawa sa nako, Brad. Siya lang ang akong kusog. Ang akong pamilya. Brad, Sabay akong sanga na himos Ginoo. Nga gatagan mo kung niyang ingon aning problema. kalma lang. Dakong katinan ang ikinanglan alang sa pagpatambal sa kong anak. Asap ko mangitas mong katinan. Brad, salig sa Ginoo. Di ka niya pasagdan. Salig niya ang tanan. Okay, kablaka. Sultihan ako si Father Jerwin ug atong ubang mga kauban sa safety. Sultihan ako sa problema nimo. Ug sa pagkakaroon, Brad, kanila sa ako'y tunol mo, ha? Saon? Parehas mo ta. Igo-igo, kita ako kita. Maayo makagay na pang trabaho. Nakuha na. Ug nasakit pa gid ang akong anak. Brad, hindi kablaka na ang Ginoo. Naminaw siya sa imong problema. Oh, nawata ni. Pasensya na ka, ha? Mauro gitaon niya akong kwarta ron. 2,000 gitaon. Sige lang, tabangan ti kaga. Makakita tag taong makatabang ni mo. Basta, ay yung boses Ginoo, Brad. Salig niya. Asam ko ni paingon. Kinsabi akong duulon nga makatabang sa kong problema. Tap, magpaligis na blang kakuha ni. Excuse me. Oh, Brad. Huwag ka magabantay nga hapit ka maligsi. Milabang ka sa karsada nga mura lang kagwa sa unahuna. Maayo kay nakabantay ang driver nga nakapahunong siya. pasensya na, Brad. Doon naman ko'y ganun na agad. Time pa ka dito. Mura nakamayong ko si Munaw. Di ba CFD ka? Ikaw si... Danny, Oh, yes. Yes, si Danny. Nakita mo ko mo nga nakidebate about sa relihiyon. Yun na, sa ko'y problema ni mo, ha? kuan ang uwan ng ko'y trabaho niya. Nasakit pa gid ang akong anak. Oh, nga naman. Wala ka mag-CFD? Usa ko ka maestro sa pribadong tunguhan, pero di malas kay nasira magud ang mga eskwelahan. Mo na nga wala ko'y trabaho ron. Mao ba? Oh, nangita ka trabaho? Kung naalang ta, Okay. Basig makatabang ko nimo. Adali, kuyugunan ako. Mang snacks ta. Og ato ta magistorya bahin sa imong problema. Dali, kuyog na ko. Sige, kaon dia. Ayaw ka uwaw. Tanaw na ko murag, uwa pa kay paniud to na. wa palagi. Salamat kayo, sir. Pero bisag unsaon nagkaon. Murag lisod man jud kayo iton tungod aning akong problema. Okay. Dani, ako day si Elmo. Tagiausab sa usa ka pribadong tunghaan. Pero para sa mga bata, kung gusto ka, kuhaon ta ka. O gimuon ti kang principal sa akong eskwelahan. Ug tungod kay nakita ti kang mayong manulti, tabangan ti ka. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Ha? Unsa nga kondisyon? Mubalhin ka sa among tinuhuan. Oh, Magamit nga tungod kay sa imong kamaayo manulti. Maayo magpasabot. Pero ang nakasayop, kay lahi ang imong pagpasabot bahin sa Biblia. Kung ari ka sa among tinuhuan, pasabton ka namo. O siyempre, di ti ka pasagdan sa imong problema. Andam kong mutabang nimo, Dani. Oh, dawatan ni. 5,000 na. Una-una kung gusto kang mubalhin. Kung mubalhin ka, pwede magsugod ka dayon sa imong pagtulo sa eskwelahan. Unsa man, kung dawaton ni mong maong kwarta, ako bang pagasabton nga mubalhin ka sa mong tinuhuan? Ha, Dani? day. Naam lagi ka din sa bahay.
Gibiyaan mo ang atong anak dito sa ospital? Wa dong. Giulit na ko si Inday din sa bay. Usa? Di mahimo nga magdugay mi dito sa emergency room. Mo'y gusto sa doktor nga i-admit ang bata. Pero nagkinahanglan mag-down. Asa man kong kwarta i-down? Mao nga nangayat na lang kong tambal. Pain reliever. Para in kaso og musugmat ang sakit sa iyang papatumar na ko siya sa tambal. Diin man di ay ka. May mitabang na ko. Pasudlon ko ng trabaho. Ug mutabang sad sila sa pagpa-ospital Inday. Mao ba? Pero ubos sa kakondisyon. Unsay kondisyon? Pabalhinon ko silang tinuhuan. Unsa? Og mubiya ka sa pagkakatoliko? Kung gikinahanglan, para mabuhi pa ang atong anak. Nabuang na ka! Wala ka sa hustong pangunahon na, Dani! Sheila, Mubiya ka sa tinuod nga relihiyon? Nga si Kristo mo ay nagtukod mismo ini? Og anak ka ng relihiyon nga tao ra ang nagtukod? Yung sa ko di mas paguna-una! ang kaluwasan sa atong anak may akong yunahuna. Nga mapatambalan siya. Ginoo ko ni mo, Dani! Huwag na kay pagsalig sa Ginoo! Sa atong labaw makagagahom! Nagampo na ko niya. Ug tingali mauni ang iyang tubag sa akong mga pagampo. Nagpadasag tao nga may mutabang nato. Huwag kang kasabot, anak. Mipasalig siya nga iyatang tabangan. Gani may trabaho na ko. Gipasud ko siyang eskwelahan. Din siya mo'y tagiya ini. Nga mubalibad ko siyang offer. Nga nakita man ako nga maayo man ang iyang tanyag din ako. Ginoo ko ni mo, Dani! Basta kinausan ang ako hukom. Gidawat ko ang iyang tanyag para sa kayuhan sa tong anak. Father Ben, Father, tabangi taon ko. Wala ko kasabot sa gibuhat sa kumpana. Ayaw ka balakaw sa imong pana, Sheila. Tabangan ko ikaw pagpasabot sa imong pana. Asa man siya karon? Nilakaw siya. Doon ako doon sila gathering. O usa siya sa mga speaker karon dito. Ambot, Father, kung giunsan niya pag-unaon na nga unta. Catholic faith defender man unta siya, pero nganong nadaman siya sa laing relihiyon. Nakasabot ko bahin sa imong bana. Nabuhat ka na niya tungod sa dako na iyang problema. Pero dili man unta ka na maoy sulbad. Sige lang, makigsulti ako sa imong bana. Salamat sa imong pagpasabot, Dani. Dagan ang nalipay nga mibaling ka ning atong relihiyon. O gani, dagan ginangani nga mubalin dito sila diri nato. Mga wagi ko masayo sa pagkuha ni mo, Dani. Ugugma adto ta dapit sa south. Sir Elmo, Pastor, kining katong imong giingon ba? Nga unsa? Nga tabangan ko nimo nga maoperahan ang akong anak siyang sakit. Oo. Ato nang buhaton, Dani. Atong paoperahan ang imong anak. Pero unahon tani atong mga gibuhaton. May nakaschedule na ta nga 4 ka gabi. Ug humanini ang imong anak nga atong atimanon, Dani. Sige ha. Kay mag-andam pa ko para sa sunod na tong schedule. Ha, Dani? 4 ka adlaw. Kadugay pa. Pero sige lang, mahuman na ni. Dani, unsa man na imong gibuhat? Ano gipanood na nimo sa bag ang mga rebulto sa mga santos? Tungod kay Wani Pos. Unsa? Wani karon ang dako sa among simbahan, si Pastor Elmo. Hindi ko gusto nga makita na niya. Ay nagkilapti ha. Ibutang na diha. Ibalik na. Usa ka ba? Ay ko na pangilabot. Manghilabot ko kay di na ni husto ang imo. Ako ang padre di pamilya ni Baya. Busa, ang akong gusto matuman. Ug ako'y magbuot ni Baya, ha? Dani, Muanhi karon ang among pastor. Aron kuhaon nila si Inday Jinjin aron dadon sa ospital. Ug di ko gusto nga makakita sila ng mga rebulto.
Busa pipusa na. Oh, kuhaon ko na. Pero adto ko na ibutang sa tong kwarto. Ug nganong adto man nimo ibutang? Nga nahibaw ka man nga adto sa kumatog dito. Ibutang na dito sa basura. Dili ko na mahimo, Dani. Dili. Kung gusto ka, ayaw pagkatog dito sa atong kwarto. Ug nganong di man kunin mo pakatugon dito? Nga ako ng kwarto. Ah, mao ba? Oh, sige. Imo magkanag kwarto. Pues adto mi si Jenjen sa usa ka kwarto. Pagsulo diha. Ibe, sibog diha. Kay balhin ko ni mga santos. Sa namang orasa. Ingon si Pastor Elmo. Muari sila kay ilang kuhaos Jinjin aron dadto sa ospital. Ug ilang patambalan. Pero hapon naman lang wa pa manghapon sila. Asa naman ang pastor nga imong giingon nga mutabang sa pagpa-ospital ni Jenjen? Asa na? Mao na mga tawhan ang imong gituhuan? Mga tao nga mutabang nimo, Dani? Karon asa naman sila? Huwag ka mahibawang gigamit ka lang anang mga tawhana aron makakabig silang dugang mga miyembro sa ilang tinuhuan? Aron kung daghana mo, mabusog ang ilang mga bulsa? Ikaw ang ilang gigamit? Kunya, asa naman lang gisaad mo? Nagkatrabaho ka man tuod pero pilaray sweldo. Sure, huwag ka kasabot kung giun sa kanila paggamit, Dani? May mo pag muhinom ka! Naglaban ni mo yan ang kuko, ha? Tilig nalimot kang asawa rata ka! Di na ko mahibong ug malimot ka. Nalimot ka magani sa tinuod nga Dios. Ang Dios nga may atong gisimba ug giampuan sa adlaw tanan. Sa usa lang ka problema, mabuhi ka na si mong pagtuo. Magkagamay ra gyud si mong pagtuo sa atong Ginoo. Huwag mo huna-hunaa nga usa lang kini ka pagsuway, Dani. Pagsuway! Usa klasiyas pagsuway! Okay ra og mawagtangan kog trabaho. Pero kanang nahitabo karon sa tong anak. Di na nga pagsuway sila. Sa taas nga panahon sa kong pagpangalagad niya, mao ni ang ganti sa kong ang akong madawat. Mas may pag ako ang masakit nung ka ang atong anak. Gihimo ko lang ang angay sila para maluwas ang atong anak. Sa ganun, Ginoo ko, si Jenjen, basta ko sila kitabo niya. Jenjen! Ginoo ko, akong anak. Jenjen. gati man pa siya sa emergency room. Dini ka lang, ha? May atulan ko. Asa man ka? May pagkikitaan ako kaniyot. Mga ikonektabang. Ayaw biyahe sa Inday. Ginoo ko, ayaw taon pasakti ang among anak. Kung sa baysa sa kumpana nga nahimo, masailuha itaon siya. Ngayon itaon ko haagi ka na mo ang among anak. Ginoo ko, nagkagulayang ang mga nurse ug ang doktor sa emergency. Nga naman ka, kikulbaan ko. Ginoo ko tabagi ang taon ng akong anak. Kaniharam ko nga rin. Wa pa mangyapon sa magkawas. Gisultihan ba siya sa iyang sekretary nga niya ako naguwat niya? Oh, salamat. Siya na kanamigawas. Sugaton ako. Sir Elmo. Pastor. Oy, Dani, lagi ka. Ha? Wala ka sulti sa imong sekretary nga naguwat ko nimo, Pastor? May tuyo manggug ko. Ganina ko naguwat nimo diri. Oh, sorry. Nalimot ko. Unsaon may kasulti mo kung importante. Kining unsa may ato nimo ha, Dani? Pastor, gidana sa damo ang akong anak sa ospital. Tabangi ko, Pastor B. Basig kinahanglan nga isuod siya sa ICU. Iyay. Ha? Kung isod na siya sa ICU, pastilan. Kadelikado na anak, Dani. Nga, gawas pa, dako-dako managbayran na sa ospital kung may ICU na. Maubitaw nga ni Dool ko nimo, Pastor. Kay mga kong tabang nimo. Dili ba misaad man ka nga imo kong tabangan sa kong anak nga mapa-ospital? Oo, pero
Mangita patag paagi nga makakita tag sponsor dani. Basin sa atong mga kauban sa pagtuo, mga membro na to ba? Manghayo ko nilag tabang nga matabangan kasi mo problema. Ikaw di, pastor, di ka magkatabang? Mutabang ko, uy. Pero sa pagkakaroon, apiki ko. Pero ay gabala ka, tabangan lagi ta ka. Dagan tag mga membro, mangayo ta ginapang nila. Pastor, Sheila? Diyan din, anak. Kinala si Kison sa ICU. Nakadakang kwarta. Wa lagi. Kinoo ko. Kunya unsaon na ba lang ang atong anak, Dani? Jen. Anak, ni ana si Papa. Jinjin, anak. Papa? Ay, kabala ka, anak. Nangita pagpaagis, Papa, ha? Papa, I love you, Papa. I love you, anak. Papa, mahal ka namin ni Mama. Mahal ta sa gay mo, anak. Ayaw, awaya si Mama, Papa. Wow, uy. Wa man di mag-away ni Mama. Gusto na ako, Papa, na mawa na gani ko dini. Tangga si Mama. Jen, anak, di pagsulti anak, day. Di ka mawa na mo. Pagpakaayo lang, ha. Kapoy naman, Ma. Katulgo naman ko. Anak, buhaton ako ang tanan, anak, ha? Basta mamayo ka lang. Di ko gusto nga mawa ka na mo. Mabuang tingali ko kung mawa ka na mo, anak. Naanaman ko pa. Gipantayan man ko ni Papa Jesus. Anak, Ingon si Papa Jesus nga love ka niya, Papa. Pinangga ka niya. anak. Mao nga ayaw pagilak pa. Kapoy na yun ko. Anak, I love you, Mama. I love you, Papa. I love you too, anak. gusto na. Ayun na pagsisulti, anak, ha? Kay magka... Jinjin? Jinjin, anak? Nagipiyong na niya iyang mga mata. Jinjin, anak? Ayaw na pagpiyong, anak. Jen, anak, Dani di na siya matingog. Jinjin? Jen, Jinjin, nak! Nak! Tawagan doktor! Jinjin, anak! Day! Doktor! Ayaw mo, anak! Doktor! Kita muna na siya uputi nga hamon. Kaluwis akong anak. Ganong na tabo man eh! Dani, asa ka? Dani! Unsa magdaya kung sa nga nahimo? Naibaw kagyod kunon sa ko kamahal nga akong anak. Og naibaw kagyod nga bihatag kog dakong panahon nimo. Ano lang sa pag-alagad nimo, ubos imong simbahan. Sa dihang nga huwag tangan kong trabaho, giisip ko nga usa lang kadto ka sa imong mga pagsuway na rin ako. Ug di nahitabo karon sa akong anak, gipangayo ko nimo nga ayaw siya kuhaagi ka nako. Tasayod ka yun ko nun sa kong kamahalang akong anak. Upan nga nung mitugot ka man yun, nga mahok kinay may tabo. Wa ni mo paminawa ang akong mga dangoy-ngoy, ang akong pagpakiloy.
Gipangayo ko nimo ang imong kaluoy. Apan wa mo ako paminawa. Karon di ka na makabasol ako kung mutuo pa ba ko nimo. Kung tinuod ka pa, imong tanggidungog ang akong mga pagampo. Ang akong pagpakiluoy dihan nimo, apan bisag kamay. Wa ko'y nakitang timailan nga naa kauban rin ako. Ug usaray buti pasabot ini nga dili ka tinuod. Ug dinhi karon sa atubangan aning altar, nagpamatuod nga way kapuslanan kini mga ribulto nga niak karon dinhi ug kang angay ini. Way kapuslanan kini mga ribulto nga niyas ko nga tubangan, kay di ka mo na tinuod. Ug kining krus nga matod pa, nagpalansang ka aron pagluwas sa mong mga sala. Apan dili na kini tinuod. Busa ang angay ini. Ipunal! Ano ako? Ano mo ni? Murag ko'y kusok ang akong kamot. Ano man ni? Murag di ko siya malihok. May miyabli sa pultahan. Kasuwaw, kasadag niya. Sana kayo nagsulod. Kinsa ka? Anak, Inanay ginawa ang kayak. Si Father Ben. si Abraham. Gimanduan siya sa Ginoo sa paghalad sa iyang anak, pinagi sa pagkutlo sa kinabuhi. Apan wala pagduwa-duwa si Abraham. Tungod kay nakita niya nga mas gihigugma niya ang Ginoo labaw sa tanan. Ug dinhi nakadayeg ang Ginoo kang Abraham. Ug gipatunga sa Ginoo ang usa ka karnero nga mawisilbing hulip sa iyang anak isip halad ngadto sa Ginoo. Father Ben. Usa ka dakong pagsulay ang gihimo sa Ginoo kang Abraham aron iya kining masukod kung unsa gayud kadako sa pagigugma ni Abraham ngadto sa Ginoo. Apan ikaw nga usa sa iyang mga mahal o pinangkat, sa usa lang kapagsulay, mibuhi ka na sa imong pagtuo o paghigugma sa Dios. Imo na siyang italikdan. Pagkahuyang pa di ay sa imong pagtuo. Wa ka pa di mahibaw nga bisan ang bukid, mahimo niyang ibalhin pinaagi sa iyang gahom. Father Ben. Pagkakulang kayo di ay sa imong pagtuo. Father Ben. Father. Kituo ko. Unsa kinigihimo di po nako. Ngano kini? Daddy! Sheila. Ganun niya ka. Ganun gibihan ang patay lawas sa itong anak. Wa mamatay ang atong anak! Unsa ka to? Unsa ka to yung magsulti? Wa mamatay si Janjan! Ayaw kong kumidyahe og ingon anak Sheila. Unsang pagkahitabo ang nga buhi sa nga giputos na mga ganito sa kahabol nga puti. Timaan nga dado na sa nga sa murgi. Oo, tinuod na. Apan usa ka na kong milagro ang nahitabo. Kaysa dihang kuhaon ang siya ron danon nga to sa morgue. May nakabantay nga murag nilihok ang bata nga giputos na sa habol nga puti. Og sa dihang among giablihan ang habol nga giputos sa iyang patay lawas. Nakita na ko nga nakubuhi ang atong anak. Kituho ko. Masinuho ako. Tana, Dani. Kumalik na nga sa ospital. Nakita siya ni mo. Nakita ni mo ang atong anak. Sige. Una lang dito. Musunod ako. May atulan ko kaniyot. Asa man ka? Sa simbahan. Asa day si Father Ben? Milarga man bro, tuwa sa Roma. Ipatawag siya ni Santo Papa. Waday ka kay baw. Sige ganito siya pangita nimo. Nagsigig pangutana kung wa ba kuno ka mo ari. Pero wa mangyud ka mo anhi. Tuwa milarga siya sa Roma. Adto pang usang simana. Ha? Adto pa man siyang usang simana milarga. Mao ba?
Sige, salamat. Ginoo ko. Unsa kini milagruhang imong gipabatyan nako. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat kay mo kung kipamata pagbalik sa kamaturan. Ikaw kitang tinuod ng buhay, Diyos. Pasaylo ako sa akong mga sa akong pagsalikway nimo. Pasaylo ako, Diyos ko. Nabutaan ko sa kamaturan. Gibasulan ko na ang akong mga sala. Mga igsuon, dako ang atong pasalamat nga usa sa atong mga igsuon nga nahisalaag apan tungod sa dakong gugma sa Dios ngadto kaniya. Wa motugot ang Dios nga mawod anta sa atong simbahan ug usa ka tawo nga maisugod, may sugong mobarog sa kamatuoran kabahin sa atong relihiyon nga gitukod sa atong labawng makagagahom. Usa ka CFD kun Catholic Faith Defender. Ato pakpakan si Brother Danny. Pakpak. Mga igsoon ko ni Kristo, kumusta? Ug mayong adlaw sa pagkabanhaw sa atong manunubos sa Ginoong Hesukristo. Ako lang i-share ninyo kung giunsa ko sa pagsulay sa atong labawng makagagahom. Kung giunsa niya pagpuno ang kulang ug luag na pagtuo. Mao kini ang akong sugilanon. Batag usa ka nato, adunay mga pagsulay, dili aron sa paghimo kanimong huyang sa pagtuo, kundili pagpaligon aron sa bisan unsa nga mga bagyo nga moabot sa kinabuhi. Dili ka na dali mapukling kay ang Ginoo nagauban kanato sa kanunay. Og dinhi mga igala, natapos kining atong sugilanon nga gituyo pagbuhat agig pagpamalandong nining adlaw sa Semana Santa. Kining sugilanon nga nag-uluhan kulang sa pagtuo. Tagsulat Ri Arellano. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda. Music kining ubos ng higalas kanginan Trifon Morales. Og mga igala, ani ang nanagata kinabuhi sa atong sugilanon. Sa papel ni Danny Ri Arellano, Sheila Jennifer Dato Menyosa. Sa bata, Priscilla Raganas, Elmo Aldwin Nacorda. Father Ben, Konsehal Bernardino Eliseo. Soundman Christian Del Mar. O ginabagan sa mga artista sa RMN Drama Production. O kining ubos yung alagad sa kanginan, Trifon Morales maingon kaninyo, ang Diyos mag-auban kanato sa kanunay. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.